magpakailanman. Kay saya-saya ng buhay kapag kasama ka. Kay ganda-ganda ng buhay kapag napiling ka. Ikaw ang buhay ko, hindi nagbabago. Walang katulad mo, oh Jesus. Sa buhay ko ito, walang pangangamba. Ikaw ang pag-asa, sa'yo tunay na kagalakan. Mababayaran ang kahit ano pa man. Kay saya-saya ng buhay kapag kasama ka. Kay ganda-ganda ng buhay kapag napiling ka. Ikaw ang buhay ko, hindi nagbabago. Walang katulad. Sa imong pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong bahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong uganon. Apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himoa siyang bahandi kay ang Dios muhatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Mayong gabi, mayong pakiguban, welcome na usab sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Ato ning ugsugdan mga igsuon sa mga pagdaig, pagpasalamat sa pagkamaayo sa atong buhi nga Dios. Di naghatag kanato kadaugan o kalampusan. Di nagpadayon ang Dios nga nag-amuma kanato. Di kadunay ang Dios nag-uban og nanalipod og namuhat sa matag usa. Dili nato kalimtan ang pagpasalamat, ang pagdaig ug sa atong panag-uban karon atong simbahon pasidunggan o pasalamatan ang Dios nga atong gialagaon. Magampo kita. Amahan namo nga Dios ang magkakagahom. Niya na usab kami amahan sa pagpasalamat kanimo. Dini mo kami gibantayan, imo kami giproteksyonan. Imo gitubag o Dios ang among mga hangyo ug mga gipangayo. Wala nimo ihikaw. Ang kadaugan, kausaban, kalampusan, kaayuhan ug pagpanalangin kanunay nimong gipaabot sa matag usang. Sa imo makatawhan nga misalig kanimo. Busa amahan niya kami aron sa pagpasalamat kanimo. Salamat o Dios sa walay hunong nimo pag-atiman. Din padayon mo kaming giamuma sa imong mga mensahe. Padayon mo kaming gitudloan o gidasig sa pagpadayon sa pagkinabuhi niini. Amo na usab kang pasalamatan Ginoo. Amahan Dios nga makagagahom. Nga imo na usab kaming panalanginan sa imong mga pulong karon. Mga pulong nga gikinahanglan namong mahinumduman niining katapusang bulan sa tuig 2024. Amahan, padayon mo o Dios nga tagaan og kasing-kasing nga matinuhon madinawaton karon o Dios ang matag usa sa imong mga pulong. Amo kanunay gideklarar ang imong pagpanalangin ug ang imong pagkamatinud-anon. Din ang imong panalangin nga imong giandam among maangkog mabatunan sa pagpangalaga diha kanina. Salamat o Dios sa imong pagpanalangin. Dalaygon ka nga Dios nga mong gialagaran. Dungog mga pagdaig amahan halang lamang kanimo in Jesus name. Amen o amen. Mayong gabi o mayong pakiguban.
Mga angay nga dili kalimtan sa atong pagsaulog sa Christmas. Unsa kahay mga angay dili kalimtan. Kanang di gid pwede nga malimtan nato sa pagsaulog sa Kapaskuhan. Sa tanang dapit lugar sa Pilipinas, maingon man sa gawas sa nasod, matagbulan sa Disyembre, ang mga tao kanunay na nabisi sa mga nabatasan na andan, sa mga buluhaton nga nagpakita nga naana nato or nasud na ta sa Kapaskuhan. O ang uban na busy na sa decoration, busy na mga kaigsunan sa pagpangandam sa mga regalo, na busy na mga kaigsunan na uban naguna-una pa unsa iregalo, unsaon pod pagbahin-bahin ang panalangin sa Ginoo. Siguro ang uban na busy na mga kaigsunan sa pagpanglimpyo. Kaya doon ay mga bisita kasagaran sa matag bulan sa Disyembre, niining Kapaskuhan, mga igsoon kasagaran na agyod ang panagiusa. Matod pas uban matag Disyembre ragyod sila magkahiusa diha sa pamilya. Muna nga ang matag pamilya mga kaigsunan na agyoy kabisi sa pangandam alang sa Kapaskuhan. Pero bisan sa kabisi mga kaigsunan, dili nato dapat kalimtan ang mga pulong ug ang mensahe gyud sa Kapaskuhan. Mga butang, mga pulong, mga pagtulunan nga dili angay natong kalimtan. Kinahanglan angay gyud natong hinumduman niining bulan sa Disyembre. Maayong gabi, may pagiguban, maayo nga pagpaminaw sa tanan to mga kaigsuonan. Luzon, Visayas, sumid na daw, maingon man sa gawas sa nasod, maayong pakiguban. Maayong pagpaminaw, ug ang Dios magapanalangin sa tanang maga-share sa atong programa, ilabi na sa tanang mo replay ni ining maong programa. Ug sa tanan to mga kaigsuonan nga nagsunod, nagapaminaw sa ato ang programa, ang pulong mo kinabuhi ko pinaagi sa tanang mga FM station. I declare blessing in Jesus' name. Ikapalos ko ang paglukso, ikapalos ko pagpasalamat, ikapalos ko nimo. Mayong gabi ni Ryan Panso, mayong gabi ni mo diha Pastor Ryan. Musta mo diha, ang Dios magpanalangin. Si Ninsky Lim, pasalamat ko sa buhing Dios Pastor, nagyataga na sad ko niya og ika-20 City 27 years old Pastor. Salamat sad ko sa tanan ni great nako karong adlaw. Happy birthday day ninyo nimo diha Ninsky. Ang Dios magapanalangin sa ika-20 City katuig sa imong pagpuyos kalibutan. Ug dugang mga katuigan nga giandam sa Dios nga puno sa panalangin. Ang Dios magapadayon maguban, magagiya kanimo, ug ang Dios magapanalangin kanimo. Si Anilin Tundag, maayong gabi Pastor, watching from Lataban, Liloan, Cebu. Maayong pagiguban ni Smilin Revenito Longno ug ni Bing Dandan. Good evening Pastor Gideon ug sa tibok mong pamilya. Maayong gabi ni Gina Kamahalan, maayong gabi Pastor ug sa tanan mong pamilya. Ang Dios magauban kanunay kanimo ug sa tibok mong pamilya ug sa tanang viewers, listeners niining imong programa. Praise God. Request kog song Milagroso. Awit makalangit mga igsoon nga gi-request diri sa atong programa Milagroso atong tagaan og pagtagan. Mayong gabi ni Jerby Rimis Espinosa, Maribit Rosales, mayong gabi Pastor. Salamat sa Ginoo naka-live na pud ka. Pastor, advance Merry Christmas. One sing from Kuwait. God bless you always Pastor. Wow.
Si Ryan Junggoy, maayong gabi Pastor, shout out mi diri sa Basak sa Nicolas, Cebu City. Labi na sa akong asawa Estelia og sa akong mga anak, request kog song Pastor Dalang Panan. Kaayuhan, ikaw man Ginoo, walay laing ngalan na puno sa himaya o pagkabalaan. Mayong gabi ni Gina Kamahalan, matod pa maayong gabi Pastor og sa tibok mong pamilya. Ang Dios magauban kanunay kanimo og sa tibok kun aning nabasa di ay. Si Rachel, mayong gabi og salamat kayo sa imong pagkamakugihon sa imuhang pag-share sa atong programa ngadto sa inyong mga kaila, higala, labi na gid sa imong pamilya. Mayong gabi, mayong pakiguban ni Pastor Sapri Candelario, mayong gabi Pastor Gideon Candelario on air na ka Shine FM 95.3 Balok Santo Niño, Tanhay City. Mayong gabi sa tanan og sa imong tibok pamilya. Mayong gabi sa tanang tagsunod sa 95.3 Balok Santo Niño, Tanhay FM Station. I declare blessing. Mayong gabi ni Marjon Palma o ni Evelyn Tilibreco. Mayong gabi Pastor Gideon, salamat kay makadungog na puntag pulong sa Ginoo nga maoy pagkaon sa atong kalag. Ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan. Bless kanatong tanan. Doon na mo yung mga pangutana pwede region ninyong ipaabot diri sa itong programa. Ato na tagaan o niyag pagtagaan. Huwag na mo yung mga prayer request pwede region ninyong ipaabot diri sa itong programa. Pinaagi usab sa akong account Gideon Candelario. Si Noel Cadalina Aliones, Pastor, patabang ko ninyo pray sa akong pamilya nga maayo na jud ang mga panglawas. Salamat Pastor. Salamati ang Dios kay ang ato ang manghangyo mga pagampo dili gyud na pakyason sa Ginoo. Lamang importante gyud ang pagpasalamat, ang pagdaig kay Dios mga pagpasalamat ang tubag sa Dios kanunay gyud natong mapatunan. Si Evangeline Buko Galay, hello Pastor og sa tanang maayong gabi watching diri Saudi. Kumusta mo diya sa Saudi? Maayong gabi ni Pastor Dante Roens, maayong gabi Pastor, greet nako ang Daguhoy family sa New York. Rochester, New York. Maayong gabi, maayong pagpaminaw. Salamat kaayo Pastor Dante sa imuha nga pakiguban sa atong programa. Si Ubaris Gina, maayong gabi og si Linlin Bicho Albores, maayong gabi Pastor og sa tanan nga nagsunod sa imong live. Dalaygon ang Dios. God bless. Bless evening Pastor Gideon. Uban sa tibok mong pamilya og sa tanang nagsunod sa ang pulong mo kinabuhi ko, dalaygon ang Dios sa matagusan. Mayong gabi, mayong pagiguban ni Roselyn Dalot Ahero. Good evening Pastor, watching from Divisoria, Manila. Salamat kaayo tungod aning buluhaton na buhi ug balik ang imong prosensya diri kanako dugay na nga panahon Pastor na wala na gyud mi kasimba. Importante gyud dili nato kalimtan nga dunay Ginoo nga nagpakatao, nagpakamatay alang kanato og nabanhaw og nag-andam og dapit alang kanimo kanatong tanan. Ayaw kalimti nga si Jesus mubalik gayod. Ipadayon ang pagsimba sa Ginoo bisan kung dili mo kaatog tigumanan, dili gyud na maoy rason nga wa moingon tang di mo kasimba. Kay ang pagsimba matud pa ni Ginoong Hesus, makasimba mo bisan asang lugar. Ang pag-atog simbahan mga kaigsuonan maong pagtat-on, pagpaminaw sa pulong sa Dios o pagdasig sa uban o madasig sab kagikan sa presensya sa uban. Pero wala magpasabot mga kaigsuonan kung di ka kaatog simbahan, wala nakakasimba. Kay bisan kung naa ka sa imong higdaanan, magbasa kag Biblia, mag-awit ka sa Dios, mag-awit kag mga awit makalangit, awiti ang Dios. Mauna na time nga nakasimba ka niya. Kay ang kondisyon mahitungod sa pagsimba, una sa tanan ang atong maayong nauna, mga maayong buhat.
putli huna-huna, putli nga kasing-kasing. Ako ning ihatag nga bersikulo, ako ning ipahinumdom kini maong bersikulo diha sa Salmo. Diha sa Salmo mga kigsonan 24. Pwede ra gyud kaayo ninyong basahon, ablihan inyong Biblia diha sa Mateo, Salmo 24 nag-ingon. Bersikulo 3. Kinsa ang makatungas sa bungtod sa Ginoo? Kinsay makasulod sa iyang balaang templo? Una, siya nga maayog binuhatan. Importante gyud wala ka magbuhat og dautan. Kay si Apostol Juan nagsulti nga, si Apostol Pedro, no? Si Apostol Pedro nagsulti nga ang Dios dili gyud maminaw ni modawat ni mamati sa mga pag-ampo sa mga taong dautan. Importante gyud sa ato ang pagkakristohanon ug sa atong pagkatawo nga aduna tay Ginoo, dili gyud ta magbuhat og dautan. Igo na tong nahimo nato kaniadto nga wala patas Ginoo. Igo na tong atong mga bisyo kaniadto. Igo na tong atong mga binuhatan nga wala makapahimaya sa Ginoo. Karon mga kiigsuonan, atong barugan, atong paningkamutan dihas pagpaduol aron ang tabang sa Dios atong maangkon sa tanang panahon. Kinahanglan likayan gyud ang pagbuhat og dautan. Kay usas mga requirements mga kaigsuonan nga mabati nato ang presensya sa Dios diha sa atong pagsimba kaniya, kanang ang atong binuhatan wala sa guli nagdautan. Kinahanglan maayo tag binuhatan, putli na ang atong nahuna, para ang atong nahuna mga kaigsuonan kanunay putli, mga igsuon puno nato ang atong nahuna sa mga maayong butang. Mga butang nga angay daygon. Mao nay giingon ni Apostol Pablo mga kaigsuonan diha sa Pilipos 4, kung wala lang ko malimot ani mga kaigsuonan, Pilipos 4 bersikulo 8. Sa katapusan mga igsuon puna ang inyong mga hunahuna sa mga butang nga maayo, angay daygon, o sa mga butang nga matuod, ligdong, matarong, putli, matahom ug halangdon. Mao ni ibutang gyud nato sa atong hunahuna para mauni maghari sa atong hunahuna. Ipadayon ang pagpaminaw sa mga mensahe sa Dios diha sa mga awit makalangit. Ipadayon ang mga pagpaminaw o pagpamati sa mga pulong sa Dios sa mga wali diha sa social media. Bisan kung dili ka kaadtog building or tigumanan, diin dito maghiusa ang mga tao sa pagsimba sa Ginoo. Apan kon diha sa imong higdaanan nakaawit ka, nakabasa ka sa pulong sa Dios, nakapaminaw ka sa mensahe sa Dios, ug imong nahatag ang tanan, ang imong kasing-kasing nauna, nakasimba ka niya. Alamang ipadayon ang pagbuhat og maayo. Kay maunay usas gipakita aron ang atong pagduol sa Ginoo dili makawang. Siya nga maayog binuhatan, siya nga putli og kasing hunahuna, siya nga wala magsimbag Dios-Dios o dili manong pagbakak. Unya do nagyoy resulta kung tinud-anay ta nga nakasimba sa Dios, tinud-anay ta nga gidawat sa Dios ang ato ang mga halad na ay panalangin. Bersikulo 5, panalanginan siya sa Ginoo og dili og ilhon siya nga dili sad-an sa Dios nga iyang manluluwas. Ingon ni ini ang katawhan nga modangop sa Dios og mosimba sa Dios ni Jacob. Panalangina. Tagbuon ka kanunay. Paglabas sa tanan, naa kanunay ang kalipay o katagbawan, kalinaw nga dili nimo makuha bisan sa unsa mang butang sa kalibutan. Awit makalangit, dalangpanan ka. Si Joy Matuog, maayong gabi pastor from Kumusta Kansumandig. From Kumusta Kansumandig. Maayong gabi ninyo diha Joy. Pangumusta ko ni Bradery. Musta mo des Kansumanding. Kami niya inyong igsuon. Ingon nga kita mga igsuon des Ginoo nagkahimamatay gyud. Kanunay sadmi nga nagampo sa Dios alang sa tanan, ilabi na usab sa inyong pagpangalagan sa Ginoo. Pangumusta og ipaabot ang akong pagpangumusta ni Bradery. Ang Dios magpanalangin kaninyo Sister Joy. Happy Thursday Pastor. Gikan ni Ubires Gina
happy Thursday sad sa tanan, no? Salamat kaayo. From Saudi Arabia. Si Nor Ivan Delisay, maayong gabi. Si Roselyn Dalot Ahero, request ko kanta Pastor Dad Ako Ginoo. Gika ni Maymay Sumalinog, maayong gabi Pastor, salamat kanunay pag-share sa pulong sa Ginoo. Ang Dios magpanalangin nimo ug sa imong pamilya. Request kog kanta nga gihimo mong bag-o. Salamat kayo sa inyo nga pag-share usab sa atong programa ug pag-request diri sa atong programa. Ang Dios magpanalangin sa matag usa. Kung doon na mo yung mga pangutana, pwede rin yun yung ipabot diri sa ato ang panag-uban. Ato ng Tagalog pagtagat. Si Akira Manukan, maayong gabi Pastor. Salamat sa Dios naka-survive sa adlaw-adlaw. Tungod na sa pag-atiman sa Dios. Ug ang pag-atiman sa Dios, may usa ka dako kayong ilhanan nga to mga pag-ampo wala gayod pasagdis Ginoo. Si Nor Ivan Dalisay, mayong gabi po. Mayong gabi kaninyong tanan. Si Mildred, good evening Pastor. Shout out sa akong mama Maylin Krampatana Sumukla ug Papa Roger Sumukla ug sa akong igsuon si Mary Joy Krampatana Krampatanta. I'm sorry no. Kaya na ako ay classmate sa una Krampatana man. Pero Krampatanta di ay Sumukla Marjorie Krampatanta. Sumukla og ni Mama Carmen og sa tanang silingan Marites Lanwan Andike Arial Sangkaon Ladiakonong Marites ano ay Sumukla. Ang God bless you all. Salamat kaayo Mildred sa imuhang pagtumbaya sa atong programa. Dalaygon ang Dios magpanalangin kaninyong tanan. Si Rudy Romano Jr., maayong gabi diha nimo Pastor ug sa tibok nimong pamilya. Maayong gabi nimo Brother Rudy, ang Dios magpanalangin. Si Gmart Belianoka, good evening Pastor Gideon. Request kog song Makalangit Dili Kabayran. Salamat Pastor, you're welcome. Mayong gabi ni Virginia Balista Paloga. Mayong gabi Pastor, makadungog na pod ko sa pulong sa Dios. God bless tibok pamilya. Manilin Ariso. Mayong gabi ni Gina Kamahalan. Pastor, unsay pasabot sa Juan 1:6 kaniya hangtod sa 9. Juan 1 naghisgot na pulong nga mao si Ginoong Hesus. Niya 9. Okay. Juan 1:6-9. Pangutana ni Gina Kamahalan. Atong Tagalog pagtagad mga kaigsonan sa pagtumbaya ni ining mao nga mensahe. Juan kapitulo 1 bersikulo 6 hangtod sa 9. Ang Dios nagpadala og usa ka tawo nga gingan Juan aron pagsaksi ngadto sa mga tawo may tungod sa mga maong kahayag. Aron ang tanan makadungog sa mensahe ug motuo. Si Juan dili mao ang kahayag apan mianhi siya aron pagsaksi mahitungod sa kahayag. Ang matuod nga kahayag moanhi sa kalibutan aron ang tanan madanagan sa kahayag. Now, before ni Hesus ang miabot ang natawo si Juan katong nagbunyag ni Hesus mga igsoon. So si Juan maoy saksi sa kahayag kay nakaila siya ni Ginoong Hesus. Sa diha nga nagpabautismo si Hesus, si Juan nakaila kang Hesus. Mingon si Juan, dili ko angay mo bautismo nimo. Ako ang angay nimong bunyagan.
dili ko takos nga mo bunyag kanimo. Pero si Jesus mi sulti ngadto kang Juan, sagdi lang Juan. Kay pinaagi ni ini makatuman ta sa tanang sugo sa amahan. Nya ni uyon si Juan. Ang kahayang nga gihisgutan diha si Jesus. Si Juan maoy misaksi nga si Ginoong Hesus maoy gipadala sa amahan aron ang kalibutan makabaton og kahayag. Ang tanan nga naa kang Kristo, ang tanan nga nakadawat sa atong Ginoong Hesukristo nahimong kahayag. Ang mga pamaagi aron ang kahayag nga niya kanato makita sa mga tao pinaagi gyud sa buhat. Dili pinaagi sa ato ang pagkakristohanon, kundi pinaagi sa buhat. Muna nga kung Kristohanon ka, Kristohanon ko, Kristohanon tang tanan, kinahanglan ang ato ang buhat nagpakita nga kita mga kahayag sa kalibutan. Og naay bersikulo mga kigsuonan diha sa Mateo. Naghisgot ni og kahayag. Mateo, ako ni nga tagaan og pagtagad. Dat ako Ginoo sa dapit nga anak ka. Mateo 5 man siguro ni. Ako asang tan-aon ha. Mateo 5 15 hangtod sa 16. Walay magdagkot og suga aron lamang isulod sa gantangan, kundili ibutang gayod kini sa tungtunganan aron maghatag og kahayag sa tanang anaas balay. Busa sa samang paagi, ipadanag ang inyong kahayag atubangan sa tanang atubangan sa mga tao aron makita nila ang inyong mga maayong buhat ug daygo nila ang inyong amahan nga tuas sa langit. Inanglan ang ato mga buhat uyon gyud sa pulong sa Ginoo, sa mga mensahe ni Kristo, sa mga pagtulunan sa atong Ginoo. Aron ang tanang mga tao nga makakita sa atong ginabuhi magdaig sa Dios, magpasalamat sa Ginoo. Maayong gabi, maayong pagpaminaw ni Virginia Balista Paloga. Maayong gabi, padulong na pud ko pa sa pulong sa Dios. God bless tibuok pamilya. Makadungog na sad. Si Pastor Dante Roes, prayer request pastor ni Brod Itel gumadan nga naa karon sa emergency sa Eversley Hospital Mandawi, complete healing sa kidney. Ato nang i-appeal sa mga pag-ampo pastor uban sa mga pagdaig pagpasalamat tungod kay tubagon gayud sa Ginoo atong mga hangyo. Sarah Jean Villanoca Aligado, good evening pastor, watching from Valencia. Dalaygon ang Dios pastor, request kog song pastor adto ta sa langit. Mayong pagpaminaw, maayong gabi ni Alex Ganso Umak. Good evening pastor, shout out ngadto ni Marvin Lozano og Sister Luding ngadto sa Karen sa Iloilo. Request kong makalangit awit sa gugma. Okay, salamat pastor, more power sa inyong programa. Ang Diyos magauban, magpanalangin ka natong tanan. Awit makalangit, gihimo mong bago. Diri lamang sa tong programa, ang pulong mo kinabuhi ko. Naalang sa balin sa kadalanan, gipalit-palit sa si Evelyn Telebreco, walay pulos. matod pa pastor, once again maayong gabi. Padayon kog patabang og ampo sa akong amiga nga si Laila Mendez sa iyang cervical cancer og sa kasal sa akong anak karong 23 puhon. Ang Ginoo maghanay sa tanan. Salamat kay pastor og sa tibok kong pamilya.
Dalaygon ang Dios nga magatiman og magatubag sa atong mga hangyo, mga pagampo. Ako ra gyung ipahinumdom kanunay dili nato kalimtan ang pagpasalamat. Mayong gabi ni Mi Medalyo. Good evening, Pastor, watching from Davao City. Si Tatay Arnold Passion, maayong gabi ini mo, Pastor, og sa imong pamilya nagtan-aw og nagsunod gyud ko sa imong live na programa. Merry Christmas, Pastor Gideon. Merry Christmas, Tatay Arnold. Atong igsuon og kauban sa mga buluhaton sa Ginoo diha sa pagsangyaw sa mga pinsahe, labi na gyud diha sa mga dapit sa Bohol. Kumusta mo diha, Tay? Ang Dios magpanalangin kaninyo diha. Si Norberta Yotrad, say good evening, Pastor Gideon, og sa tanang followers ning imong maong programa ang pulong mo kinabuhi ko, dalaygon ng Dios. Maayong gabi ni Marlene Garganera. Maayong gabi, Pastor, uban sa imong pamilya og sa tanang naminaw ning programa. Request kog song Lahutay. Nelrim Dosel Yagni, maayong gabi, maayong gabi, pulong mo kinabuhi ko family. Salamat, Pastor, sa imong kinabuhi uban sa imong mga mabungahong pamilya ang sakripisyo mo, Ginoo. Okay, salamat kaayo. Si Ruel Hadrake Caralde, maayong gabi, makig-uban na sad no while nagbiyahe. Kumusta inyong biyahe, Brother Well? Ang Dios magapanalangin o ang Dios magaproteksyon uban ang imong mga pasahero diha. I declare blessing sa imong mga pasahero in Jesus name. Mayong gabi, mayong pagpaminaw ni padayon bisan unsay sitwasyon. Mayong gabi sa tanan naka-duty nga naminaw sa pulong mo kinabuhi ko. Mayong gabi, Fragilon. Mayong gabi ni Cornelio Basio. Maayong gabi, Pastor Gideon, og sa tanang nimong viewers naminaw na pod mi gikan diri sa Davao City. Si Alex Ganso Umak, maayong gabi, Pastor, request kog awit makalangit hangtod may kinabuhi. Salamat, Pastor, gikan kan langit. Sarah Voliones Bohol, more power sa imong programa. Shout out ni Marvin Lozano. Masamo kong panghuna-huna matayo. Mayong gabi ni Nazaria para Pagaran. Mayong gabi, Pastor, salamat sa Ginoo sa imong programa nga kanunay ako makadungog sa pulong sa Ginoo. Request kog kanta kay Boti-Boti Mo. Gikan ni Rodi Romano Jr. Ang pulong mo, pulong sa Dios mao ang hatag kalig-on, kadasig. Wow, amen, no? Si Nilma de Lugar. Hello, Pastor Gideon. Good evening po. I'm watching from Negros Occidental. Ang Dios magpanalangin kaninyong tanan. Ang dili kalimtan sa Pasko mao ang kaluwasan sa pagkatao sa atong manunubos. Walay makatandi bisan unsang butanga. Shout out ni Jocelyn nga naghimo og grado sa mga bata. Salamat, Pastor, request kog awit makalangit lapon. Salamat kayo sa imuha nga pag-share pag-abot sa mga pulong sa Ginoo nga maoy gikinahanglan nga dili gyud nato kalimtan ining kapaskuhan. Brother Alex, salamat kayo. Juna, matod pa, hello, Pastor, evening. God bless always. Wilmar Villanueva, matod pa, good evening, Pastor Gideon, dalaygon ang Dios ni ining matawong nga kagabion nga mabati na usab kanamo ang iyang mga pulong nga maoy buhing giya kanatong tanan. Shout out sa Siaton Negros Oriental Aligado family watching from Pulilan, Bulacan. Si Nilma de Lugar, Pastor, pwede request makalangit susiha. Salamat kaayo. Salamat, Pastor, sa imuhang pagkamakugihon nga padayon sa imong pagdasig sa mga Kristohanon. Kahaguan, God bless. Si Akira Manukan. Maayong gabi, Pastor Gideon, pwede request og kanta. Salamat po, Ama. Sige. Dunay mga request nga dili na nako taganog pagtagad tungod kay ang atong oras alas 8:10 na. Ato sana nga tagaan og pagtagad ang mga mensahe sa Dios, mga kaigsuonan. Humanining awit maadto ta sa langit.
Sa ato nga pagpuyo sa kalibutan mga kaigsuonan, kanunay natong ibutang sa tunaw ng kasing-kasing. Nga ikaw ug ako, temporaryo. Lumalabay lamang. Walay magdugay sa kalibutan. Bisag unsa pa na siya kadato. Milyonaryo, bilyonaryo, ang tanang tao mubiya. Matod pa sa awit, dili ni ang atong puloy-anan kining kalibutan na. Lumalabay ra gyud ta. Sa gadaghan ng nangamatay, nga diin atong nasaksihan, atong nasudungan ang ilang pagbiya. Usa kadako nga kana bitawng pagpahinumdom sa matag tao nga angay tang mangandam. Dili na to kalimtan mga kaigsuonan nga dunay langit, dunay impierno. Sa dili pa kita mo adto sa maong dapit, moagi tag hukmanan. Og ang hukom sa Dios dili niya ibase sa imong pagtuog sa akong pagtuo, kundi ibase sa binuhatan. Kay kun unsa ang atong binuhatan, mao gyud na ang atong tinuohan. Sa langit nga arang tangpuy-an, diin wala na'y kasakit nga atong matagamtam. Dito taninyo Sa atong pagkakristohanon, kung nagbuhat tag maayo, langit atong padulngan. Pero sa atong pagkakristohanon, kung nagbuhat tag daotan, walay kasiguruhan. Nganuman, walay bisan unsang hugaw nga pasudlon sa langit. Si Jesus miingon, dili tanang nga tao malangit, dili tanang tao nga magtawag Ginoo Ginoo makasulod og langit, kundili katulamang tao nga nagtuman og nagkinabuhi sa kabuton sa Dios. Ikaw ug ako, samtang buhi pa, may oras pa sa pagtuman sa mga pulong sa Ginoo ug pagkinabuhi kung unsay gustos Ginoo. Ato nang nasayran ang unsa may kasuguan sa Dios nga atong gilagaran. Ato nang nadunggan o kanunay tang gipahinumduman. Butang nga nagpakita nga ikaw ug ako giatiman pag-ayos Ginoo. Ay dili siya gusto nga ikaw ug ako mabilin. Inoon nangandoy ang Dios nga ikaw ug ako mag-uban sa puloy-anan dito sa iyang gingharian. Atuta sa langit nga arang tangpuy-an, diin wala na'y kasakit nga atong matagamtam. Dito taninyo mag-uban, kauban ni Jesus sa langit. Ang mga mensahe mga kaigsuonan nga dili gid nato kalimtan sa bulan sa Disyembre, sa panahon nga magsaulog tas Christmas, mga igsuon, mensahe mahitungod sa atong Ginoong Jesucristo. Mensahe mahitungod sa iyang pagkatao. Mensahe mahitungod sa katuyoan ug planos Ginoo nganong ang atong Ginoo nagpakatao. Nagpakatao ang atong Ginoo aron ikaw ug ako makaadto sa dapit nga wa nay katapusan. Mga igsuon kos Ginoo, mo ni usas ato karong hisgutan og ako sa ning tagaan og sunata para dili kay ta mingaw, no, dili ta kaayo mingaw sa ato nga panag-uban. Ato sa ning dagaan og pagtagad ako sa nga pangitaon diri. Kung doon na mo'y mga pangutana o kaha mga mensahe nga gikan sa Ginoo nga inyong ipaabot diri, ayaw ninyo langan ipaabot diri mga igsoon. Ang mga mensahe nga dili nato kalimtan sa pagsaulog og Christmas, kaluwasan. Ikaw ug ako
dugay nang giluwas. Inay mong tapad, dugay na kang giluwas. Ang tao nga giluwas sa Ginoo, nasayod na kung unsay iangay niyang pangandoyon. Nasayod na kung unsay angay niyang paningkamutan. Ug mao nay ato ang tan-awon sa ato ang kasing-kasing. Mao nay atong susihon sa atong una. Mga buta nga gikinahanglan natong tinguhaon. Mga buta nga gikinahanglan natong pangandoyon. Mga buta nga mao'y dapat isentro sa atong pagkinabuhi. Diin gitagaan tag panahon nga makapangandam sa pag-atubang sa katapusang hukmanan. Ang mensahe sa Dios dapat ang maglipay. Dili tungod kay nakadawat tag regalo. Dili tungod kay nakahatag kag regalo. Dapat ang maglipay tungod sa kaluwasan nga atong naangkon. Tungod sa kaluwasan nga atong nabatunan diha kang Kristo. Gusto sa Ginoo nga sa atong pagsaulog sa Christmas, walay laing masintro sa atong nauna ug sa atong kasing-kasing, kundili ang kaluwasan. Kaluwasan dili mga kaigsuonan sa pulong lamang, kundili makit-an og masaksihan diha sa atong mga binuhatan. Makita diha sa atong palibot, diha sa atong Pinoyanan. Siguro doon ay mga panahon nga makapangutana ka, tinuod na ba ko nga naluwas? Siguro mo ingon na pod ta, dili ko dapat magduha-duha, naluwas gyud ko. Ang pag-ingon nga naluwas ta mga kaigsuonan, naagyo nay mga ebidensya, naay mga ilhanan, dunay mga makit-an nato nga dagko kayong kausaban sa atong ginabuhi, sa ato nga kasing-kasing, sa atong nauna. Doon natay kausaban og dili lamang ang mga tao ang matikod, kundi kita mismo nga nakadawat og kaluwasan. Ikaw ug ako dugay natang giluwas sa Ginoo. Even ang mga apostoles, even ang mga unang mga Kristohanon kaniadto, nagmalipayon sila. Usa sa mga nagmalipayon kaayo ang inahan ni Hesus, si Maria. Kay si Maria dili makaluwas. Kay si Maria sama kanimo, kanako nga nanginahanglag mangluluwas. Diha sa Lucas mga kaigsuonan, diha sa basahon sa Lucas, si Maria mga kaigsuonan nagmalipayon, nag-awit, nagdaig, matud pa sa Lucas kapitulo 1 versikulo 46 nag-ingon, unya miingon si Maria, nagdaig sa Ginoo ang akong kalag, og nagmalipayon ako diha sa Dios nga akong manluwas. Aning panahon na si Maria nagsabak ni Hesus. Anang panahon na mga kaigsuonan, si Maria mibisita sa iyang bisita ni Elizabeth niya ato makita sa diha nga sumala sa atong gibasa, si Maria nagmalipayon tungod kay nakabaton siya kaluwasan. Ikaw ug ako nga mingtuog midawat sa Ginoo, nagitay kaluwasan. Ato nang irinyo kanunay ni ining Kapaskuhan. Before mo matapos ang tuig 2024,
sa dili pa mosulod ang 2025, dapat ang atong pagbati, ang una-una, ang atong kasing-kasing, tanan nga niya nato, nakakita na sa mga ilhanan nga ang kaluwasan kanunay nabatunan. Naunsa may mga ilhanan nga nagpamatuod ug nagpakita nga ikaw ug ako naa sa kaluwasan. Kana bang present kanunay sa simbahan? Nabisi kanunay sa simbahan? Kana bang bisagwa kasimba apan moingon nga naay Ginoo? Mga igsoon, dunay mga mensahe nga maghatod kanato nga magpamatuod nga naa ta sa kaluwasan. O kining maong mga mensahe maghatag ninimog paglaom o kasiguruhan nga sa pagsulod nato sa tuig 2025 dili kalayo sa panalangin sa Dios, dili talayo sa pabor sa Dios. Kung kining maong mga ilhanan, kita mismo ang makakita sa tong kaugalingon. Kung ato ning makita sa tong kaugalingon, dili nato ni itandi sa uban. Kung dili, atong dasigon og tudluan ang uban aron makabaton usab sila kasiguruhan og paglaom sa panalangin nga gisaad sa atong Dios nga makagagaw. Ikaw ug ako giandaman, gisaaran og panalangin. Spiritual, emosyonal, material, pinansyal. Tanan nga gikinahanglan nato i-provide na sa Ginoo. Kay maunay iyahang saad kon kita makit-an nga nagtuman sa sugo sa Dios ug nagkinabuhi sa kabuton sa Dios. Tanan nga atong gikinahanglan idugang ra gyud sa Dios. Dili ta dapat mabalaka bisan kung dunay mga kalisod nga atong makit-an, bisan kung dunay mga katalagman atong hinumduman, dili gyud mapakyas ang Dios. Dili gyud pakyason sa Dios ang iyang mga saad, ang iyang mga pulong. Dili nato kalimtan kung padayon nato nga gituman ang sugo sa Dios ug ang paghigugma sa Dios diha sa pagbuhat sa mga sugo sa Dios. Kay dili man gud ta kaingon nga kana bitaw dili ta kasiguro nga gihigugma nato ang Dios unya wala dayta mutuman sa sugo sa Dios. Makasiguro gyud ta nga gihigugma nato ang Dios kung gituman nato ang sugo sa Dios. Mao ni gisulti ni Hesus, matod niya, mga igsoon, kung gihigugma ko ninyo, tumana ninyo ang akong mga sugo. Kung kanunay natong gituman ang mga sugo sa Dios ug nagkinabuhi ta kanunay sa kabuton sa Dios, walay panalangin nga ihikaw sa Ginoo. Walay pabor nga dili niya ihatag ipasinati kanato. Atong hisgutan mga kaigsuonan ang mga ilhanan nga nagpamatuod nga naangkon na nato ang kaluwasan ug atong gipuy-an ang kaluwasan nga diha kang Kristo nga atong gilagaran. Una, nga mga mensahe nga nagpakita nga nagkinabuhi na ta diha sa kaluwasan, kanunay ng bag-o ang atong kasing-kasing. Bantayin ni siya, kanunay bag-o ang atong kasing-kasing. Usay buot ipasabot ka ng bag-o nga kasing-kasing. Ang bag-o nga kasing-kasing mga kaigsuonan, kanunay na ay pulong sa Dios. Kay ang pulong sa Dios wala gyud pagkadaan. Kung ang imong kasing-kasing bag-o kanunay, walay laing nagpuyo diha, walay laing naghari sa imong kasing-kasing, kundili ang mga pulong sa Dios. Dihas mga pulong sa Dios na diha ang mga pamaagi sa Dios. Mao kanunay gitinguha, mao kanunay gipangita, mao kanunay gipaninguha sa atong kasing-kasing
ang pamaagi sa Dios. Kanunay bag-o ang atong kasing-kasing. Ang bag-o nga kasing-kasing kanunay nangandoy sa Dios. Kanunay nangita sa Dios. Walay laing gisintro kundili ang presensya sa Dios. Mao ni angay natong utingkayon sa atong kagalingon. Sa pagsaulog nato og Christmas, ang presensya ba sa Dios mao'y gipangita niini. Mga igsoon kanang mga regalo, kanang naa kay madawat nga regalo gikas imo mga kaila, naa kay mga dawat nga babunos, 13 month, kanang tanan wala na ibili, dili na ikakumpara sa mga pulong sa Dios. Kay dili na nato magamit aron ang atong kasing-kasing kana bitang mahimong uhaw sa presensya sa Dios. Kanang tanan kapin lang na. Kumbaga dili gyud na magamit aron maluwas ta, aron magmalipayon ta, aron magmalinawon ta. Ang gikinahanglan aron magmalipayon ta, ang gikinahanglan aron magmalinawon ta, ang gikinahanglan mga kaigsonan aron naatay katagbawan, bag-o kanunay atong kasing-kasing. Sa ako nang gikaingon ang bag-ong kasing-kasing naay pulong sa Dios. Dunay mensahe sa Dios, kanunay nangandoy sa presensya sa Dios. Ang bag-ong kasing-kasing mga kaigsonan kanunay ready sa paghigugma sa uban. Abli kanunay sa paghigugma sa tanang mga tao, labi na sa Pinoy-anan. Yes, ikaw ug ako sa pagsaulog sa Christmas, di gyud mawagtang ang mga regalo, mga putos, mga giveaways. Malipay ka. Pero kabantay mo, kana bitang muraog kanang nabatasan na lang nga taga Disyembre na imadawat, na ihatag, na imadawat, naasad kay panahon nga ikaw mo'y muhatag. Nabalik-balik na ang tanan. Kabalo mo? Wa mo ka matikod nga dunay panahon nga maklaro nimo ang kahuang. Bisag unsa pa na kanindot, bisag unsa pa na ka importante alang nimo kana maong butang nga imong madawat karong Kapaskuhan. Maghisgot ganig mo nga butang sa kalibutan, dili gyud na mo'y mudalan nimo katagbawan. Kumbaga, muhatag lang na nimog problema. Tinuod na, walay butang sa kalibutan nga dili muhatag sa taog problema. Bisan gani ang kwarta, muhatag na nimog problema. Pero ang musulbad sa problema si Jesus. Si Jesus. Ayaw kalimti ang mensahe sa Dios sa miaging gabi. Kung doon na kay problema, dili kwarta ang solusyon. Bisan unsang klase nga problema, si Jesus ang gikinahanglan. Aron doon na tay Kristo sa tanang panahon, kanunay tang ready sa paghigugma sa tanang tao. Kay mauman ay ilhanan nga bag-o kanunay atong kasing-kasing. Mga mensahe, mga kaigsuonan nga gikinahanglan pagyud nato nga hinumduman, kinahanglan mauni angay natong paningkamutan mga kaigsuonan karong Kapaskuhan. Kinahanglan sigurado gyud ta nga atong kinabuhi wala nas kalibutan. Kay ang kinabuhi manggod nga naas kalibutan naa pa sa bisyo, mura na siya og naa sa emergency.
ang pikas tiil sa ospital, ang pikas tiil imperno. Murag emergency. Walay kasiguruhan kung ang atong pagkakristohanon naapagyapon ang bisyo, naapagyapon ta sa kailayan. Mahinungdan ikaw ug ako sa Dios kanunay kitagi pahinumduman. Nga sa atong paghinulsol kaniadto kanunay nato ning gibarugan. Kinahanglan sa atong pagsaulog niining bulan sa Disyembre, sa Christmas, sa pagkatao ni Ginoong Hesus, sa paghinumdom sa pagkatao ni Ginoong Hesus, ang angay natong ibutang sa atong kaugalingon, ang angay natong susihon, wala na ta magpuyo sa sala. Kay mahimong kawang ang pagsaulog ug pagdaig ug pagsimba nato sa Dios. Kung kita nga nagsimba, nagbuhat gyapon og sala. Kay giklaro sa usa ka tawo nga giayon ni Jesus, ibin sa sulat ni Pedro, nga ang atong Ginoo dili mo dawat ni maminaw sa mga tao nga mutawag kaniya apan ang kinabuhi na agyapos kalibutan. Mao bitaw ang Biblia nagsulti kanunay. Ang paghuna-huna bisan gani sa mga butang sa kalibutan o paghuna-huna nga kalibutanon magdala nimo nagkagubot og kamatayon. Apan ang paghuna-huna sa mga butang espirituhanon mudala ni nato nagkalinaw og kinabuhing dayon. Sa atong pagsaulog sa Kapaskuhan, kinahanglan bag-o gyud kanunay ang atong kasing-kasing. Wala kay gidumtan, wala sad ka mag himo og dautan, wala sad ta mga igsuon magbisyo nga maoy nakapahugaw or makapahugaw sa tao. Kinahanglan sa atong paghinusol kaniadto ato tong giburugan, sa atong pakigsaad sa Dios, no turning back, no turning back. Sa dihang ni desisyon ta nga musunod sa Ginoo, dili nato to kalimtan, dili na gyud nato tugutan nga balaan dautan. Dapat balaan ta sa suod, sa gawas, sa una-una, sa kasing-kasing, sa pagsaulog nato sa Christmas, sa pagsaulog nato sa pagkatao sa atong Ginoong Hesus. Kay maumanay rason nganong natao si Jesus. Kinahanglan ang mga rason og hinungdan nganong natao si Jesus ato mismong makit-an. Magsaulog tag Christmas o niya na nagkinabuhi ta sa kalibutan, nagbisyo ra gyapon, that is useless. Walay panalangin. Kung magsaulog tag Christmas, mga kaigsunan, dapat rinyo kanunay atong kasing-kasing. Dapat rinyo kanunay atong nauna, bag-o kanunay tanan. Gibarugan nato atong pagkakristohanon, maunay sakto. Wala nato kalimti ang mga sakripisyo sa atong Ginoong Hesus, maunay sakto. Inigsod nato sa tuig 2025, dili na ka mangayo pa og panalangin. Kay sa pagani musod ang tuig 2025, kusa nang moabot ang panalangin sa Dios. Yes, kusa nang moabot ang panalangin sa Dios. Kinsa maday ang panalanginan sa Dios? Kinsa man pud ang tunglohon sa Dios? Ikaw ug ako, dili na ta
inosente ana. Gitudloan na ta sa tanang mga magtutudlo, kinawalihan na ta sa makadaghang higayon. Dapat dili na ta bungol. Dili na ta bungol sa mga mensahe. Ay na imong tapad, ayaw pagbungol-bungol. Magsaulog kag Christmas, magbisyo ra ka. Magsaulog ganit tag Christmas, dapat wala ta magbuhag dautan. Wala ta magbuhat og dautan. Magsaulog ganit tag Christmas, dapat mga kaigsunan, bag-o kanunay atong kasing-kasing. Nangandoy kanunay sa presensya sa Dios. Maunay tinuod nga nagsaulog sa Kapaskuhan. Maunay tinuod nga nagsaulog Christmas. Dili kay saulog kag Christmas, magpainom ka. Saulog kag Christmas, magbidyoke ka. Gipakaulawan nimo ang Dios. Gibugal-bugalan nimo ang mga pag-antos sa Ginoo. Kitang mga Kristohanon, dapat mubarog ta. Inay mong tapad, mubarog ta. Kay kung ato ng barugan, dapat ligon ta eh. Ligon ta, batok sa bisyo, batok sa kailayan. Unsa may giingon ni Pablo sa Unang Korinto Kapitulo 15, 58. Unsay giingon din he? Busa mga minahal kong kaigsuonan, tindog kamo nga ligon ug dili matarog. Pagkugi kamo kanunay sa inyong pag-alagad sa Ginoo, kay nasayod kamo nga ang inyong pag-alagad dili gyud makawang. Inay mong tapad, ayaw tuguti nga magsaulog ka Christmas, magbisyo ka. Kay dili ang pagkatao ni Ginoong Hesus ang imong gihandom, kundili ang kalibutan. Kung doon na kay kwarta, ayaw gastuha sa dili maayo. Kung gipanalanginan ka, ayaw na gamita sa bisyo. Ayaw na gamita sa mga kahilayan nga makapalayo Hinuon nimo diha sa presensya sa Ginoo. Aron makatigom gani kag bahandis langit, itabang nimo sa uban. Kay usa sa mga buhat sa pagpakita sa gugma sa atong isikataw, ang pagpakaon man ni ining Kapaskuhan. May paipakaon na nimo kaysa imong ibisyo. Sunod nga mga ilhanan, sunod nga mga mensahe nga dili gayud nato kalimtan ni ining pagsaulog nato sa Kapaskuhan, natay kalinaw. Atong hinumduman si Jesus nagdala siya kalinaw. Kung doon na may kagubot, dapat ikaw ug ako walay labot. Nganuman, doon na tay kalinaw. Ikaw ug ako naatay kalinaw sulod sa atong kasing-kasing. Dili na ta masamok sa unsamay mga kabisi nga kasagaran natong nakita sa matag Disyembre, matag Kapaskuhan. Nabisi sa pagpinutos sa ang uban, naghilalis kay wala kayo kanang wala kadawat og gamay na dawat, gamay di ay. Mga igsoon, ang pagsaulog nato sa Christmas mao ang pag-utingkay sa sulod sa atong kaugalingon nga naatay kalinaw. Ang tao nga dunay kalinaw mga kaigsuonan kos Ginoo, kanunay makadawat og panalangin sa Dios. Ang tao nga naay kalinaw mga kaigsuonan, nagpakita nga nakadawat siya kanunay sa kaluwasan gikan sa Ginoo. Unya,
sa ato ang pagkakristohanon dili na ka kanabitaw, dili na ka guilty. Kay itagaan ang tagkagawasan. Ang tao nga takos nga magsaulog sa Christmas, una sa tanan, wala magbuhat og dautan. Wala magbuhat og dautan. Limpyo kanunay ang hunahuna. Wala magbuhat ni bisan unsang kaugawan. Mauni ang mga tao nga angayan nga magsaulog sa Kapaskuhan. Kay ang pulong pagsaulog na ang pagdaig, na ang pagpasalamat, na ang pagpasidungog. Ang pagsaulog sa Kapaskuhan dili ng pagkanta sa bidyukihan, dili ng pagpainom, dili ng paghudyaka. Ang pagsaulog sa Kapaskuhan mao ang paghatag og mga pagdaig, mao ang paghatag og mga pagpasidungog, magpagpasalamat sa Dios. Mao bitaw nang si Maria matud pa nag-awit siya mga pagdaig sa Ginoo, sa Dios nga iyang mangluluwas. Mga igsoon, bisan asa ta, manaaman mo sa inyohang trabaho, manaaman mo sa inyohang kampanya, ang pagsaulog sa Christmas dili ang paghatag o pagdawat sa regalo, kundili ang pagdaig sa Ginoo, ang pagpasalamat sa Dios. Kung dili mo kadaig sa Dios, di mo kapasalamat sa Dios, kay walay nahitabong selebrasyon sa pagpasalamat sa Dios sa inyong kampanya, nan buhata sa inyong Pinoyanan, buhata sa inyong simbahan. Kay doon na may mga kampanya, mga kaigsunan nga ang pagsaulog dili pagdaig sa Dios. Ang hatag og ilimnon, mga giveaways nila, mga ilimnon, ay nadawata. Kay dili na mo ipagsaulog sa Christmas. Ayaw dawata ang mga giveaways, ang mga regalo nga makadaot lamang sa imong pagkakristohano. Ilikay ang imuhang kinabuhi, ilikay ang imong hunahuna. Ayaw tuguti nga mamansahan ang imuhang pagkakristohano. Kay ikaw ug ako giputli na ta, pinasaylo na ta, wala na tay sala, dapat dili na ta magpakasala. Ang dasig sa Biblia, igo na ang atong kinabuhi kaniadto nga napunos kalawayan, kasalanan, kahugawan. Ikaw ug ako karon dugay na tang gilimpyuhan, kay dugay na tang gipasaylo sa Dios nga atong gilagaran. Dapat sa pagsaulog nato sa Kapaskuhan, muatubang ta sa Dios, muatubang ta dias presensya sa Dios, uban sa putli, limpyo nga kasing-kasing, huna-huna ug walay magbuhat og dautan. Pastor, kung nakabuhat kog dautan, unsa may akong buhaton? Kung nakabuhat kag dautan, ayaw buhat, ayaw na pagbuhat og balik. Kay ang tinuod nga naghinulsol, dili na mo buhat pag-usap. Ang taong gipasaylo sa Dios nga tag-iya sa tanan, mga tao nga tinuod nga naghinulsol. Ang tao nga tinud-anay nga naghinulsol, mga kaigsuonan, mga tao nga mitalikod sa sala, wala na mo buhat sa sala. Sa diha nga ang tao wala na sa sala, na nasay tinuod nga kalipay, na nasay tinuod nga paglaom. Paglaom sa umalabot, paglaom sa umalabot nga panahon, inigbalik sa Ginoo. Unya,
ang tao nga angayan o takos nga magsaulog sa Christmas, mga tao gyud nga nausab ang batasan. Dili lang kay binuhatan, kundili mga batasan. Kung kaniadto dalo, karon dili na dalo. Kaniadto daghag kontra, karon bisag gikontra, dapat sa imong kinabuhi wa kay gikontra. Amen. Dapat kitang mga Kristohanon, mga kaigsonan, nausob gyud ang atong batasan. Ang atong batasan naisama gyud sa kinaiya ni Kristo. Mapasayloon, mapaubsanon, mahigalaon, ug matinud-anon. Mapailubon. Mauni ang mga batasan o kinaiya nga takos angayan nga mosaulog og Christmas. Kay kung mosaulog tag Christmas, mga kaigsonan, ang paghandom sa pagkatao ni Ginoong Hesus, ang batasan dili matud pa, dili makaog iro, useless ang pag-imong pagsaulog sa Christmas. Kumbaga sa tinuod wa kay apil, wa kay labot. Kay ang tinuod nga tao nga makasaulog sa Christmas, nausab ang batasan. Dunay tinuod nga kalipay, dunay tinuod nga kalinaw, o gipangandoy ang mensahe sa Dios. Kanunay gitinguha ang mensahe sa Ginoo. Ang tao nga kanunay nagtinguha sa mga mensahe sa Dios, kanunay nagpatudlo, kanunay nagpagiya. Maubitaw ng ang tinuod nga mga tinunan, si Jesus miingon, Mateo 28 versikulo 20, og tudloi sila sa tanan nga akong gisugo kaninyo. Og hinumdumi, ako mag-uban kaninyo hangtod sa katapusan sa kalibutan. Willing nga magpatudlo og willing nga motudlo ang tinuod nga tao nga angayan takos nga magsaulog sa Christmas, katong nakakaton og anda mo pakaton sa uban. Nangandoy kanunay sa mensahe sa Dios. Munang sa atong pagsaulog og Christmas, dili regalo, dili putos, dili mga games ang sentro, kundi ang pagdahig, ang pagpasalamat, ang pagpasidungog. Kay ang pulong Christmas walay lain nga mensahe, ang pag-abot sa kaluwasan, ang pagkatao sa Mesiyas, ug ang pagkatao ni Kristo Jesus nga mo'y atong manunubos. Dugay nang natao si Jesus, dugay na tanggiluwas. Ang tao nga angayan takos nga mosaulog sa Christmas, mga tao nga nagkinabuhi sa mga pagtulunan ni Jesus. Kay kana bitong kabantay mo, kadaghan nga mga katuigan nga nang labay, ang mga tao nga magsaulog Christmas, kaon dito, kaon diri, inom dito, inom diri. Wala man na sila magsaulog sa Christmas. Wala na sila magsaulog sa Christmas. Kay ang tinuod nga tao nga nagsaulog sa Christmas, wala magbisyo, wala magbuhat og dautan. Bag-o ang kasing-kasing una-una. Ready kanunay ang paghigugma, labi nas trabaho sa Ginoo. Nagpatudlo og nanudlo. Nagpatudlo og nanudlo. Og nagkinabuhi sa bag-o nga katuyuan, mao ang pagsulod sa bag-ong kalangitan. Mao ni ang mga
kinaiya, panglantaw, tinguha, mga mensahe nga makasaulog sa Christmas. Kay ang Christmas mga kaigsonan dili man na kana bitang paghatag og pagdawat og regalo. Ang pagsaulog si Christmas mangoo nga dunay na tao, dunay mangluluwas, dunay manunubos, ug ang tinuod nga angayan nga magsaulog sa Christmas kato mga taong wala na magpuyo sa kalibutan. Kumbaga wala na magpuyo sa kailayan. Dili na tadalo, wala na tay bisyo, wala na ba tay bisyo mga igsoon? Dapat lang bag-o na atong unahuna, bag-o na atong kasing-kasing. Dili na tasabay sa kalihok sa kalibutan. Mauni ang mga mensahe nga dili na to dapat kalimtan. Mga tao nga maoy angayan og takos nga makasaulog sa Christmas, wala magpuyo sa sala, wala magbuhat og kanabitang makauulang buhat. Mao ni mga tao nga angayan nga makasaulog sa Christmas. Pero kung muingon tang magsaulog tag Christmas, Happy Merry Christmas, nya nagbisyo, nas kalibutan, nas kailayan, nagbidyoki, uban pa. Inigsulod nimo sa tuig 2025, dili blessing ang imuhang gi-welcome, kundi course. Dapat sa atong pagsaulog og Christmas, mauni ni time nga inigsulod na to sa 2025 bitaw. Gi-welcome na to ang blessing. Gi-welcome na to ang panalangin sa Dios. Gi-welcome na to ang mga saad sa Dios. Mao bitaw nang before mo sulod ang New Year, bagong tuig. Gitagaan tag higayon sa Dios nga makasaulog ta sa Christmas. Kabantay mo, mabasahan nato sa kadalanan, sa syudad, sa mga lungsod, malipayon o sanay giingon diha, Merry Christmas og Happy New Year. Dili mahimong happy ang atong New Year kung sa atong pagsaulog og Christmas wala ma-align sa gusto sa Dios. Dapat sa atong pagsaulog sa Christmas nalipay ang Dios, nahimuot ang Dios. Kay kung nalipay ang Dios, nahimuot ang Dios, gi-welcome nato ang blessing, ang saad sa Dios nga iyang giandam sa tuig 2025. Dili kalisod. Dili kalisod nga mudayeg sa Dios. Dili kalisod nga makaalagad sa Dios. Dili kalisod nga makapasalamat sa Dios sa tuig nga gidugang sa Ginoo sa imong kinabuhi kay gisugdan nimo sa pagdaig, sa pagpasalamat sa Christmas. Lamang ang bana maayog binuhatan ngadtos asawa. Ang asawa maayog binuhatan ngadtos bana. Mga ginikanan maayog binuhatan ngadtos mga anak maayog binuhatan ngadtos mga ginikanan. Kay humana ta. Humana ang atong kinabuhing dautan. Humana ang atong pagkainosente, ang atong pagkainurante. Gitapos na ni Jesus. Gitagaan tag bag-ong kinaiya, bag-ong batasan, bag-ong panghuna-una, bag-ong mga tinguha. Aron takos og angayan ta nga magsaulog og Christmas.
Sa dihang magsaulog ta sa Christmas, ayaw kalimtin naa kanunay ang mga pagdahig, naa kanunay ang pagpasalamat. Kung doon na may mga programs, doon na may mga games, mga igsuon, doon na may mga pagbinayloay, mga regalo, dili na mao'y sentro. Kay ang tinuod nga sentro sa pagsaulog sa Christmas, ang pagdahig, ang pagpasalamat sa kaluwasan nga atong naangkog na batunan. Ikaw ug ako, gibag-o tas Ginoo. Inimong tapad, gibag-o kas Ginoo. Busa, ayaw tuguti sa pagsaulog nimo sa Christmas, magpakasala ka, magbisyo ka, kay wala ka makasaulog ug wa nimo sa uloga ang Christmas kung magbisyo ka niining Kapaskuhan. Sunod nga mga mensahe nga gikinahanglan natong hinumduman sa pagsaulog niining Merry Christmas. Mga igsoon, pagtuo. Dapat ato pagtuo na ka-align sa Ginoo. Kanang nakasentro ba? Pagtuo, gikan sa pamaagis Ginoo. Pagtuo, gikan sa mga teaching ni Kristo. Kay ang pagtuo mo gawas gyud ang resulta ana. Kung ang atong pagtuo na align sa mga teaching ni Jesus, ang resulta ana blessing. Kay wala mo anhi si Jesus aron ka magkalisod, aron ka kana bitang panamastamasa na lang ni Satanas, lisod-lisoron na lang ni Satanas. Mianhi si Jesus aron ka iyang proteksyonan, aron ko proteksyonan, kay dili malipay og dili gusto si Jesus nga kita kawatan lamang, nga kita daog-daogon lamang. Unsay giingon ni Jesus sa Juan 10:10? Si Satanas mianhi, ang kawatan mo anhi aron lamang sa pagpatay, aron lamang sa pagguba, pagpangawat. Apan ako mo anhi, mianhi ko aron ikaw ug ako makabaton sa kinabuhing madagayaon. Dalaygon ang Dios mga kaigsuonan nga nagpahinomdom ug nagdasig kanato sa pagsaulog nato sa Christmas. Mga igsuon, dapat wala ta nagbuhat og daotan, wala ta magbisyo. Gi-enjoy nato ang panalangin sa Ginoo. Advance Merry Christmas and Happy New Year. Dalaygon ang Dios nga nagtudlo og nagdasig kanato kung unsay mga mensahe nga gikinahanglan nato nga makit-an sa atong kaugalingon sa pagsaulog Christmas. Magampo ko sa dili pa ko manamilit, itong pasalamatan ang Dios. Sa mga pulong nga atong nadunggan og kinasing-kasing nako nga gidasig matag usa nga inyo ning i-share sa inyong mga kailan, aron sila sama kanimo kanak nakasabot sa pulong sa Ginoo nga kung magsaulog day tag Christmas, dapat dili day ta magbisyo, dapat wala ta magbuhat og daotan. Ready ta sa pagpakaon sa uban, mamaterial man, labi na gyud sa espiritual. Magampo kita. Amahan namo nga Dios sa makagagahom, nagpasalamat kami sa imong mga pulong, mga mensahe nga imong gipaabot kanam. Imo kaming gidasig sa pagpadayon sa among pagtuo kanimo, aron ang among pagtuo kanunay maka-align or naka-align sa imong mga pulong. Imo kaming gidasig sa pagkat-on kanunay
sa pagpatudlo o pagtudlo usab sa uban. Salamat o Dios nga imo kaming giandam aron kami takos og angayan sa pagsaulog sa imong pagkatao na ining naong sa kalibutan. Bless Ginoong matag usa nga dili namo ni kalimtan ug dili namo ibaliwala ang mga pulog mga mensahe nga among nadungkag nasabtan sa among panag-uban. Siluhi kini ug tabangi kami nga amo gayud kining mga ikinabuhi karon sa imong pagbalik. In Jesus name. Amen. Okay. Kini yung igsoon Pastor Gideon manamilit na sab sa ato nga programa uban sa pag-ingon ang pulong sa Dios atong kinabuhi. Ang pulong mo kinabuhi ko. Kung doon na mo yung mga pre-request, ipadala ra sa akong account Gideon Candelario o kaha i-text sa ako ang number 0932-6384134. Pwede ra gid mo maka-text, makatawag sa akong number 0932-6384134 o kaha chat sa akong account Gideon Candelario. God bless and good night. Magahalan, magapagdahin, mag-aawit, kanimo amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan. Diha kanimo Hesus among Ginoo. Hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig, kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig, kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan. Diha kanimo Hesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool, kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool, kanimo. Ihalad na ang tanan, itugyan na